Kaso sa malnutrition sa Dakbayan sa Mandawi, hugot nga gitutukan karon sa mga health officials. Taliwag kini sa mga natala nila, lakip na sab sa kabataan nga nakasinati og stunted growth uwa makatubo. Hingusgan ang mga programa sa nutrisyon, lakip na ang pag-apod-apod ug mga supplements. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa health center sa Barangay Gizo, gipreparar ni ining mga health workers ang mga pakete sa RUTF or ready-to-use therapeutic food. Mao kini ang giapod-apod nila aron kaunon sa mga kabataan nga wasted ug severely wasted o buot pasabot kulang sa gitas-on ug timbang. Kini ang inisyatibo sa gobyerno aron masolusyonan ang problema sa malnutrisyon. Amo siyang gipaari diri gitimbang namo pag-usab unya kung makuan nga kuwang jud siya gihapon sa mabilong siya sa severely wasted o wasted motong amo na siyang hatagan atog upat ka buok usa ka bata. Ang isyu sa malnutrisyon o stunted growth o kulang sa pagtubo sa pipila ka kabataan usa sa nahisgutan sa tigom sa mga health officials sa Mandawi. Sa datos sa National Nutrition Council, 24.6% ang natalang kaso ni ini sa Dakbayan. Kung sumadahon, duha sa matag na po kakabataan ang malnourished. Mao nga gihingusgan ang mga lakang kasolusyonan kini usa na ang pag-apod-apod sa sustansyadong RUTF aron matabangan ang kabataan. 24 is still 24%. It's high, no? So kaning mga bata man gud nga stunted or kulang sa ilang gitason, nakit-an sa mga studies nga naa siya impact sa ilahang in terms of illness. So once na identified na itong lain-lain categories na underweight, severely underweight, stunted, severely stunted, wasted, severely wasted, anak na ito matagaan dayon. Uban ni Clans Gabutin ug Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.